5 ka operasyon kontra loose firearms ang gipahigayon sa Cebu City Police Office nga may resulta sa pagsikop sa 4 ka personalidad. Nakasakmit sab sila og mga dili lisensyado nga mga armas. Nagkanayon si Cebu City Police Office Director Colonel Renio Dalugdog nga kini resulta sa mas gipahugtan nilang kumpanya batok sa loose firearms sa Dakbayan. Total of 938 cut-off operations were conducted, which resulted to surrender of 10 firearms. Dugang pa ni Dalugdog, hangtod karon nagpadayon gihapon ang ilang LTOF caravan and firearm registration. Nagsagod kini Hulyo 12 dito sa Sawang Calero Gymnasium. Kini nga LTOF firearms registration para gini siya sa kadtong mga responsible gun owner, either civilian ka or elected government official. Uniform appeal diri ang mga uniform personnel and other gun enthusiasts. Nanawagan pag-usab si Dalugdog sa katawan sa siyudad sa Sugbo, ilabi na sa mga gun owner nga samtang nagkadul ang umaabot nga barangay og SK Election 2023 nga mo parehistro na sa ilang gipanag-iya nga armas. Kami sa Cebu City Police Office kauban ang Regional Civil Security Unit 7 o ang atong local government unit sa Cebu City, headed by Honorable Mayor Michael Lopez Rama. Gusto namo i-emphasize na kinahanglan kita nga mahimong responsible owner o giawhag namo ang tanan nga mga gun owner nga mo participate sa maong LTOF and firearms registration caravan. Dugang ni Dalugdog nga dili lang kini legal obligation apan usa ka moral responsibility. Hangyo sa kapulisan nga magtinabangay ang tanan aron makab-ot ang hapsay og luwas nga barangay ug SK elections. Kini si Chiri Anvirador, Benito College Com intern alang sa My TV Cebu.